Sa mana? Battery? Pero kailangan piluton ba? Ata. No. Ambot ka. Ha? Ambot ka. Kaya siya piluton na yun. Murag. Kana ang tang mo blow lang siya ba? Ano yung hangin ba, no? Gani. Tanaw ta dito sa dalanan. Okay. Hello guys, nami karon sa Walmart ni Janet. Mangita mi og kuan katong tambal sa katol-katol ni Lucas iyang liog. Eh dili man gud epektibo katong gihatag sa iyang kuan gud. Pedya ba? Nga tambal. And mag-grocery lang pud mi gamay diri guys. Palit mi gatas pud ni Lucas. So yeah, libot-libot sa ta diri sa Walmart. Bayad lang ta dito. Dito? Pero magkuhan sa tama. Anara. Mana? Ang gipangita? Diaper rush man ni mao. Ang brand atong cream ni Lucas or ointment nga gigamit guys kani guys oh, Eucerin. Pero di man moangay si Lucas gud ato eh. Wa man mauli ang iyang liog. Sige yapog pula. Mo try mig palit og inani. Aquaphor ang brand. Sulay ta dito sa Pikas. Adto mi dito sa Pikas guys. Dito sa may pharmacy. Dito mi dito wala sa BB section man gud. Dayon kuha mi og gatas. Excuse. Thank you. Ah. Dua lang bok. Season na tonton. Kaya basmati rice. Basmati. Upalit sa Demiguan guys, basmati rice. Kaya ang amuang bugas, jasmine rice gisagulan na mag basmati. Pang healthy ba? Ay low sugar man po daw ning basmati gud. Mga ginasagulan. Ay para ang amuang rice dili bito siya basa. Ay medyo basaon man gud ang jasmine rice para kan siya mabuhag-hag ba. Tara guys. Ano po? Basmati po. Ano basmati? Basmati na. Mati. Kanin yun? Kanin lang, kaya dako. Pila man na? Tag 23. Royal. Pila na ka bounce? Kuan, 20. Nakanang gamay, pila na? 20 pounds. Kani, 5. Oh, kanat na lang. Kani? Kani no? Okay, palit po tagbugas sa kuan. Ay, kani. Tapon yun kay bag. Receiver. Hindi mausik. Dayon nakakuha din mi ani nga ideya guys nga sagulan na mog basmati nga mo ang jasmine rice nila kuan paring Lubin. Shout out sa inyo diha paring Lubin and LJ. Kumusta naman mo diha? So naman ni baka? Kani yung ganahan? Ikaw. Pero saan din na to? Sipuso. Sa mga na to. Sige, gani. Chuck roast. Chuck pot roast. Ay, lang chicken na rin. Sige. Sunod, adto mi sa may manok, guys. May panin. Wala gipanitan? Oo, may panitan. Maybe na lang, no? Save tag 4 daw. Oh, mo. Kaya raman po ni. Tag chicken. Gatong gikamete sana to, di man imaw no? Kuan man to no? Kaning
Ribs. Ano rin? Ikaw, ganahan ka to? Mas humok mo to, God. Dali ra maluto. Ikaw, Pwede man po. ribs. Asa man to ha? Ngita ko. Sarap oh. 14, di ka na 14, 41. Ano na lang? Sige ka na. Binabi. Isa. Mamay may kuha. Dali babaw. Yeah. Katurang pork ribs na mga gamiton mas na magluto may kinamatisan kay dali ra maluto ba humok. Tails manok, adobohon. Hindi po. Sa pangitaan ni mong parte. Tulog. Sorry. Paa, Lala na lang. atay. Tay ni siya, tay part. Kanang iputol na ang legs. Oo. O kana lang. Kampon. Actually kasapot si Madam, guys. Ano lang. Yung pera. Eh, dili ko paabot tong nasa mong likod. Gisingit, babaga binahuman, nagpili. Saan ba ito mo? Pipino? Ay, para sa ampalaya. Salaron. Di ba, ingon ka, magsalad ka ampalaya? Sagol ni mo na. Nada siya ginahang buhaton karon mag salad siya og ampalaya. Butangan niya tong dilis nga bulad. Ito tag-share. Atra. Tanaw sa tato. Halimtan hapit. Cream ni Lucas. Nanami diri sa kuan guys. Pharmacy section. Ngita mi sa cream ni Lucas. Pare tag toothbrush. Sige kay Mangita sa ko sa creamy ano. medyo taod na to tong toothbrush. Ang ganahan ni Janet na toothbrush ka ng soft ba? Soft bristle. Kay sakit mo gud pud tong kuan ay. Tong gahi ba? Kasama og lagos. Hindi siguro. Humok ba gani? Namo gyud nakabutang soft o pero sahay man gud gahi gihapon. So kaniya akong ikuha guys. Dahil mapalit pud ko og kuan floss. Siguro. Floss picks. Daghan ra pud kay niya eh. Kuan tagjis. May gagmay garuan ni kani 4. Ayan. Palitan ni. Kinang pangkuan sa gingi singipon ba? Yan na raman na no. Then toothpick na pud na siya. Wala ba diwas nga gagmay? Lolo. Ayan, tama ba ito ng lako to? Mo gyud yung mo travel na ta ba? Karon kanil sa mga kuan. Ito ito, toothbrush. Amo to humok ba ka ni? Araw. Napoy nakabutang soft oh. Oo, okay na. Kaso wala tabon ana mo tay tabon dito no. Say pangita nimo. Wala dire. Na negative man. Wala man tong cream nga pangita namo para sa kang Lucas. Online lang ka order. Naamrag na sa CBS. Sige. Kapit lang tag CBS Pharmacy. Ano man ta? Mamayad na mi guys.